Taas tsansa nga sa inyong pagsuroy-suroy dinhi sa YouTube makakita mo ani nga mouse. Gibuhat ni siya ni Logitech. Yan tawag ani kay MX Master 3. Dako pud og tsansa nga makakita mo og mechanical keyboard sa mga content creator. Kung ikaw gapangita ka o gapangutana ka unsa man ang maayo nga mechanical keyboard, maayo kayo imong pag-abot sa Bisaya Unbox. Ang atong i-unbox karon kay ang Logi MX Mechanical Mini. Padaplin sa mouse ha. Dili ikaw among topic karon. Intro lang ka. Si MX Mechanical Mini ang atong i-unbox karon. Ug duha ang akong gipalit kay pang team building price ang usa. Ug ang usa kay ang atong i-unbox. Kung kabantay mo sa mga packaging nga baligya sa mall, hinlo na kayo o gwapo kayo tanahon. Ang atong unit kay wala sa mall gipalit kundili sa kanang mga business to business sellers. Naa na siya inabrihan, no? Okay lang ni siya kay gi-review ni siya sa katong business seller kung sakto ba gyud ang product. Generally, tulo ka klase ang keyboard keys. Naay clicky, tactile, ug linear. Ang atong gipili kay linear. I-check nato one more time unsa ang naa sa box. Murag wala raman. Wala ray lain nakasulat nga importante dinhi. Sige, atong i-unbox. Naay card gikan sa Logitech. Create the ultimate setup. Nga ang keyboard. Na iyahang USB adapter. Mao ni ang Logi Bolt receiver. Ug naa po dayon siya cable nga para lang charge sa keyboard. Sa mga naanad sa Logitech devices nga naa unifying receiver, dili na compatible ni ang Logi Bolt sa unifying receiver. Atong ikumpara, ang unifying receiver orange ang iyahang style sa logo, green ang sa Logi Bolt. Lahi na ni sila nga mga receiver. Dili na compatible ang karaan sa bag-o ug ang bag-o sa karaan. Atong i-examine unsa ang naa sa keyboard. Naa siya foldable riser. Flat. Dili ko kasulti pila ka degree ni siya pero makita nato sa kilid no nga red ang switches. Sa baba. Siguraduon nato nga red gyud ang switch mo ni ang linear. Sakto ang atong nadawat. Atong ibalik ang keycap. Atong paminawon ang sound ani nga keyboard. Ug mao kato ang sound niya atong i-turn on. Makita ninyo ga blink na ang 1 nasa F1, F2 ug F3. Kaning tulo ka keys mao ni siya ang magamit nato para mo connect sa tulo ka device nga pwede niya suportahan. Na siya memory para sa tulo ka device. Mao ni siya mga bag-o nga klase nga mga devices nga pwede tulo. Dili ta problema nga mag-repair ta balik kung atong i-pair og lain nga device ang ato ang keyboard. Mao ni siya usa ka advantage niya ani kay bisag tulo ka device ang atong dala. Natay Android, iPad, natong Mac, 1, 2, 3 lang. Sa tulo ka device, makonect na nato. Na pag ikaupat actually kung gamitan nato aning USB receiver niya. Makakonect yapon siya dadto. Pero para klaro lang ha, dili na siya connect nga
Dungan silang tulo makontrol nimo. Connect na siya nga tagsa-tagsa. So kung unsa man nga button ang imong gi-click nga i-pair, mao na ang pares nga iyahang i-control. Unya, kung gamiton nimo ang USB receiver, ma-disable ang Bluetooth functionality sa keyboard. So dili na siya dungan magamit. Ug usab, mao kina ang tingog sa Logi MX Mechanical Mini nga linear. Kung kani nga video naghatag sa imong impormasyon about ani nga keyboard, nalingaw ka na ay naikadalit nimo, palihog, like, share, subscribe ug comment sa section below. Dako kay na nga tabang nga ma-encourage ta nga magbuhat og more Bisaya content. Daghang salamat. Hangtod sa sunod ug mabuhi Bisaya.